Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nansalan. Okay. Tawgon talangon niya ka kung may lain pa kong kinanglanon. And please make sure na mapadaanan nimo ang token of gratitude to Mr. Herrera. How could you do this to me? How? Mr. Perez, you may go now. Yes, sir. You seem to gain the habit of coming uninvited to my office, compadre. But all anyways, have a seat. Oh, I see. Naabot na nimo ang balita. Dili mo mahimo ka na ko, Augusto. Oh, so naabot na din nimo ang balita. Dili mo mahimo paliton ang ubang share ning maong kumpanya. Of course I can. Nalimot ka ba nga ako paghapon ang tag-iyan ini? You had meeting behind my back. Sama say mo usab nga gibuhat ka na ako kaniadto, Alfonso. No! Di ko musugot. It's already done. May umaabot nga meeting sa sunod nga adlaw. Madawat mo niya ang maong notice sa imong lamisa. Everything shall be discussed. I will make sure nga ako nang mupuli sa imong dapit. That's gonna be impossible, Alfonso. I have gained back my shares, meaning I will remain to be the CEO in this company. Ug nagtuo kang magkapugong na sa akong mga plano batok nimo. Hell na! Dako nagikog na himong puhunan aron maabot ni ining dapita. Diyan na ta sa opisina ni Lolo nimo. Ako na mabli. Manuktok sa ta. Still pa ba? Opisina ni sa imong upuhan. Ako na ablihan. Ayaw unya. Nga no? Nakabati ka? Sa unsa? Ingon og sa may naglali sa sud. Ablihan to gamay ang pultahan sa hinay. Aron ato malili. Kung si kinsa ang gikalalis ni Lolo nimo. Ayaw na. Ayaw na. Power tripping? You think so? Si Papa ka na. Ha? Bakweon ko na ang atong gikasabutan. Di ko na ipakasal ang akong apo sa imong anak. Di ka na mahimo, Augusto. Magpakasala sila karong Lunes. Di ko gustong makasal ang akong apo sa lalaki nga wa niya higugma. I don't care. Mo ka na gusto sa akong anak. Wa makagusto niya ang akong apo. Wa ko'y labot. Ang kagustuhan na sa akong anak ang mahinungdanon. Mao ka na'y akong gisaan sa iyang inahan nga ihatag ko ang tanan sa among anak sa niadtong adlaw nga ako sang gipatay. Unsay? Kung nakahimo ko sa pagpatay sa kaugalingon kong asawa nga mahal ko kayo, unsa pa ka ikaw ug ang imong apo, Augusto? Alfonso, unsay? Buhi pa siya niya itong adlaw
nga nabangka kita. Ug tuyo ko kadtong gibuhat Agosto nga imo kaming mabanggaan. Hinungdan nga giiway na ko ang saganan ug adto ka mabangga sa dapit nga gilikuran sa akong asawa. Unsa? Wa ka lang ba matinga nga giabog tikaw human sa nahitabo? Tungod kay gilumsan ko siya sa unlan ang akong asawa aron matiwas siya. Dili. Kinuo ko. Si Papa. Si Papa ang nagpatay sa kong mama. Christian. Oh, please. Ngayon kong tanawag og sama niya na, Agosto. Of course, mahal ko ang akong asawa. Sobra kamahal. Hinungdan nga gibuhat ko kadto. Akong nasayran nga may lalaki dahil siya. Ug naplano na niyang mupalayo uban sa among anak nga si Christian. Alfonso, ay... Patiwas ako. Nasugdan ko na kini sa pagsugilo ni mo po sa patiwas ako. Alfonso, As I've said, plano na nilang mupalayo uban sa among anak nga si Christian. Hinungdan nga naabot kami ni ditong dapita. Kay plano ko usab nga ipalayo sa syudad ang akong asawa ug anak. Apan sud sa sakanan, dihang na hinanok na si Christian. Naglalis na kaming duha, kay dili siya buhot nga muuban ako. Buhot na ko niyang biyaan uban sa ilang anak. unsay... Oh! Husto ka sa imong nabati. Ilang anak. Anak sa akong asawa sa laing lalaki si Christian. Ug dili ako. No. My God. No. Dili kini tinuod. Kabantay ka. Dili kini tinuod. Di mo anak si Christian? Dili. Pero mahal ko kayo siya. Matagi gayon nga mutanaw ko siyang panagway. Makita ko ang akong mahal nga asawa ngadto niya. Luwad kay siya ni Miluna. Male version. Alfonso, gipatay mo siya. Kay iya naman kong biyaan. Nakakita siyang lalaki nga mas dato. Mas makahatag niya sa tanan niyang gusto. Busa, ang atong panagbangga, usa ka blessing in disguise. Kay mas nakapalapad pa ko sa akong negosyo. Pinagi nimo. Pinagi sa pagpakonsensya nimo. Pagpangurakot nimo. You... Bawal mamalikas sa gusto. Ay kabalaka. Kay may kwarta usab ang akong asawa sa bangko nga gikan sa iyang laki nga nakadungag sa akong kwarta. Mas napalambo ko ang akong negosyo. Mas nakahatag kog maayong ugma sa ilang anak nga ako ng anak. kriminal ka. It's love and passion. Tungod kay mahal ko kayo nga akong asawa, nga willing kong ang kunon ang iyang anak nga ako ng anak. Ug gihatag ko ang tanan niyang kalipay. Nabuang ka na, Alfonso. Maybe. But now you see, dili may mong dili makasal si Christian sa imong apo. Kay mao kanay gusto sa akong anak. And I don't say no to Christian. Mao kanay akong gisaad at ubanga sa patayng lawas sa iyang inahan.
Anak, my son, Ikaw ang nagpatay sa akong inahan. Christian, niya ka. Ano di kabuhat ka mas pagpatay sa akong inahan? Nga naman! No, dili anak. Ayaw ko tawag ka, anak! Kamantay ka! Kay sugod ka ron! Kalimta na ka! Kalimta talaga nga akong amahan! No, Christian, anak, asa ka ba ingon? Si, wa pa kita mahuman ang gusto. Christian, huwag ako, anak! Piniyot lang! Lolo. Lo. Sud sa pila ka katuigan nga gidada ko sa akong dughan ng konsensya sa pagtuo nga ako ang hinungdan sa kamatayon sa imong ginikanan ug sa iyang asawa. Ug karon akong masayran nga Lo. wa ko sa dili ako ang inungdan sa kamatayon sa imong kinikanan na po. Nagkapati ko, Lo. Gawas nun ka na, Apo. Lolo ko. Makabalik ka na sa kinabuhi ni Facundo. Lo. No! Ayaw ganito ang pultahan ng sakinan. Kamantay ka! Ha? Pawa! Wa ko magkinahal ko sa kataong nga kriminal sa akong inahan. Anak, Dili ikaw nga akong papa! ako paghihapon ang imong papa. Imahal na ka. Labaw pa sa ubang amahan nga nagmahal sa ilang mga anak. Pero kriminal ka! Nagabantay ka! Ikuhaan ko nimo sa akong inahan! Wa ko kabantay. Apan gihatag ko usab nimo ang tanan. Lakip na ang babae nga imong gimahal. Andam ko kining ihatag kanimo iho. Usa, dali na. Ayaw na pagbiya. Sabutan ta ang mahitungod sa inyong kasal ni Christine. Mamalik kita sa opisina sa iyang apuhan, iho. Dali na. No! Nagabantay ka! Buhi ka! Usi gusto ni mo, ha? Adam kong kanang ihatag ni mo, anak. Gusto ka ba karon dayon? Magkasal na mo sa Christine, ha? Oh, uy, makahimo ka! Gusto ka ba? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!